Girespeto ni Governor Gwen Garcia ang pag-recall ni Presidente Duterte sa face-to-face classes nunod sa hulga sa bag-ong strain sa coronavirus. Aniya ang report. Usang lalawigan Sugbo nga nagtinguha unta nga mapatuman ang limited face-to-face nga klase sa mga tungaan. Gani suportado kini sa kaugpungan sa mga mayor sa probinsya nga mausay dalan nga gisubay unta sa Department of Education. Apan gumikan sa hulga sa bag-ong variant sa coronavirus, gisibog sa presidente ang nahaunang pagtugot nini. Gipadayag ni Governor Gwen Garcia nga gitahod niya ang hukom sa presidente. The truth of the matter is, he is president. When he makes a decision, we respect his decision. Why? Kaya any decision that he makes, he also takes the flak for it. Gidugang sa gobernador nga maghatag kini og igong panahon sa pagpangandam sa lalawigan ugaling makabalik na gyud ang naandan nga sistema sa edukasyon. Tinguha sa probinsya nga mohatag og abag sa matinun-an sama sa mga pagpanghatag og school supplies. Ang ako lang, on the positive side, it will give the schools more time to prepare. It will give me also more time to prepare the school supplies. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.